Agi ug paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Ang radyo mo nationwide. Mudalit kaninyo ning sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Karen. Sugilanon nga nagbubuhan. Yaya Rina. May hihigit ang isang anak. Ay! Aray! Ay! Day, may kwentaon ko ng imigit na labay, day! Layas, Tine! Hidili ko ganahan ni mo! Patigay kag naong! Layas! Aray! Layas! Angel! Angel! Urusan mo sa... Naglapak Ano man ni? mo imong yaya, ha? Mami, Daddy! Dili ko ganahan sa kuyaya! Palayasan na! Dili ko ganahan na niya! Angel! Ma'am, sir, muhawa na lang ko din, Di ko makaagwanta sa batasan sa inyong anak. Sige, Delia. Kay mangita lang sa biyog ikapuli ni mo. Pila na kayaya ang miagi ni Angel. Pero silang tanan, di magdugay. Tungod sa batasan sa atong anak, han. Oh, unsa man? Ni kontak ka na ba sa agency? Magpadana ba sila og bagong yaya? Itando na to. Magpada sila karon adlaw. Oh, maayo hinuon. Kay lisod kun way mo bantay ni Angel, uy. Pareha pa ang mga busy sa negosyo. Mao gyud. Kay sa sunod adlaw ra ba, maadto na sa buko sa laing nasod. Kamo lang ang mabilin dinhi. Ma'am, sir. Sa imong tuyo, Tonyo. Sir, ni ana ang yaya nga inyong gihayat, sir. Papabuta lang. Ang pagkatrabaho ni mo, mao ang pagatiman ni Angel nga mga anak. Ang paghatod o kuha niya sa eskwelahan o pagatiman niya sa iyong mga kinanglanon. Ayaw ka bala ka kay narisito niyo nga magka-drive ninyo o may kusirira usab si Nang Lourdes. Okay, sir. Makaagwanta ka sa batasan sa among anak, Rina? Trabaho ang akong gipangita, ma'am. Maong ako gining agwantahon. Inaut-unta nga imong ikasinabot si Angel. Kay sa tanan nga nahimo niyang yaya, way magdugay. Mami! Daddy! Oh, anak. Ni ana day ka? Ay, tuod. Ang bago day ni mong yaya, si ate ni Morina. Dili kaya po na magtugay. Parehas na sa uban ako yaya. Mamahawa. Pasensya na ka, Rina. Ingon anak ginabatasan sa among anak. Sige lang, ma'am. Maningkamot ko nga ako siya ikasinabot. Angel? Day? Bago na. Kaya basig malit kas imong klase. Day. Angel. Sa mukha, Bago na, day. Si makapamukaw diha, katugon pa kay ko. Kaligo na. Aron dili ka malate. Puya ni mo Layas pa ka din May pa. Angel. Di arang imong water, day, Angel. Ang binabi. Ayaw paggawas ha, kung dili ko moabot, paabot ako. O lagi. Kapoy ni mo Unya, kumusta ba na pilang kaadlaw nga pag-atiman ni mo ni Angel, day Rina? Medyo kapoy oy ng Lourdes. Pero agwantahon ako ni. Kaya nagkinahanglan ko og trabaho. Ingon pa gid ay ni ini ang batasan ni Angel na maldita kayo. Ay, ningon na anak lang na siya, day, kay spoiled manggod. Kung sa iyang gusto, ihatag. Ug usa pa, kuwang sa atensyon ng bata. Kaya yung mga ginikanan ko, perming bisis negosyo. Labi na gid ni sir, nga perming mulargas gawas. Maong naingon siya, anak. Mao ba? Pero buotan ng bata atay, oy. Kinahanglan lang nga makamaot ang muda o busabot niya. Dili ka magpakuha og sayo? Bungol, Ayaw lang lagi ko kuhaag sa'yo. Ngano man? Napami group study. Manawag raw niya pa nimo. Sige. Pag-amping ha, Angel. O, lagi.
Hapon naman lang. Wa pa man gid manawag si Angel. Nabalakan na hinuon ko na. Ay, salamat. Kay siya naning nanawag. Hello, Day Angel. Adelina! Oh, Angel, naunsa ka? Nagila ka magod. Ate, pasa ko diri! Hain! Hain ka makaroon ka na. Unta ka? Adelina! Ate! Naunsa man ka? Ganun nagilag man ka, ha? Oo, ganun ingon na naman mo itsura. Kagubog-kagod sa buhok. Ganun man na. Hapit ko lugos, ate! Unsa? Unsa hapit ka lugosa? Nga naman. Dito magod bisbahay sa kong classmate. Sa ilang Junjun. Anya, nanguli naman ang uban ako mga classmate. Moto kami na lang si Junjun ang nabilin. Unya. Iya kong gigakusti. Unya na ang yusi ang making sex. Uy, ginuog ko. Moto ako musugot. Suko kayo siya na kung akong gipapauli. Mong labot ko din in the pinskarsada. Ginuog ko yung taon ni mo pataak ka. May gani ka, may daot na naitabo ni mo. Di, ayaw pagsaba ni Mami ha. Kasukaan ko niya. Please, Adelina. Okay. Ayaw ka bala ka. Ato ra ni. Basta ka ayaw na pataka o kuyog-kuyog, ha? Kinahanglang mananghid ka na ako. Aron dili ka ba disgrasya? Oo, te. Angel, musod ko day ha. May kuhaon lang ko si mong kwarto. Ate? Oh, nansa man ka? Ganong mura magkag nagkuyawan? Ha? Wa man. Kadiyot, ragod. Nag-vape ka? Ha? Wa, ti, oy. Angel, dili ka makalimod na ako. Nahibaw ko nga mo na gamit ninyo karong mga batanon. Adelina. Bebe, ambi ng vape ni mo. Nahibaw ko nga imo ni gitaguan. Bebe, ambi. Dere, ti, oh. Ay, tiin man ni mo. Sa ako amin ang classmate, eh. Ngayang gibaligyan na ako. Unya, nahibaw ka ba magkadaot ni mo? Bata ka pa kayo nga musud ining bisyo ha, Angel. Sorry, te. Kung isumbong ti ka ni mami ni mo, sigurado yun nga makasabaan ka. Ayaw. Ayaw lang ko isumbong ni Mami, te. Maluoy ka na ako. O sige. Dili ta ka isumbong. Pero ayaw na yun nigus ba? Ha? Ayaw yun pagsud ni anang bisyo, tay. Labi na yun anang inom, kay makadaot tas imong ugma. Ha? Nagkasabot ka ba, anak? Ha? Unsay anak? Pasensya ka na, Angel. Gisip na ka na kong anak. Kay napamahal ka na nako. Mong dili ko buot kay may daotang mahitabo ni mo. Labi na nga dili ko gusto makaton kag bisyo. Kay wa ka anay maayong kapaingnan. Nasabtan ba ko nimo? Oo, Adelina. Sige na, te. Pagpili na ako ng simong gusto. Kaya ako rin may bayad. Gatagan mo ko kwarta ni Mommy. Ayaw na, The Angel. Okay ra ko. Pagpalit na lang kung unsa imong ganahan. Ay, maiubos ko nimo. Sige na ba? Sige na, maiubos ko nimo kung dili ka mo sugot nga ako kang palitan. Sige na. Pastilaning bataa. Sige na lang, oy. Kini. Ganahan ko ini. Salamat di Irina ha. Sa unsa man, ma'am? Sa tanang yaya ni Angel, ikaw ra gid ang nagdugay. Og wa na ko makabati nga manghagis ang akong anak. Og permi na ning malipayon kung mag-uban mo. Nagkinahanglan lang og atensyon ang bata, ma'am. Og maon ni ang butang nga wa ninyo mahatag ni Angel. Kay unsaon nga busy manggod mo sa inyong negosyo. Tinuod na Rina. Og dako kay kog pasalamat nimo nga ikaw ang nahimo niyang yaya. Hinaot unta nga magpadayon ang kabuutan ni Angel.
hapit naman di ay ang oras nga ating kuha ni Angel. Dalion ako ni akong trabaho. Rina! Rina! Uy, ala si Ma'am Virgie. Anong nasuko mo ka ni siya? Akong atuon. Ma'am? Hipos ang importante ni mo mga gamit og biya din Nga naman, ma'am. Batasan ako nga ipa-background check ang mga yaya nga muso din sa amo. Ug bag-o lang yung kong nasayod nga dili ka di ay tinuod nga pobre. Maayo da imong kahimtang ug may negosyo ka pa. Ug nahibaw nako nga ikaw ang matuod nga inahan ni Angel. Unsay hitabo nganong gibili nimo ang bata sa among gate ha? Ingon ni ini naitabo sa kong kinabuhi, ma'am. Darwin, mabdos ko. Nagmamdos ka? Ang buti mo ipasabot. Ngidili ka manubag sa imong gibuhat din ako. Sorry kayo, Rina. O kasi kung mahigog man mo ba? O usap pa. Dadon ko sa kumuyuan sa gawas. Kay ato na ko mag-eskwela dito sa gawas o tiwas. O kalimti na lang ko. Ug pagkahibaw sa akong inahan nga mabdos ko, ug way lalaki nga manubag, iya kong gipalayas. Mama, luoy ko na ako, ayaw kong palayasa. Asa naman lang ko paingon nga mabdos man ko. Wa ko'y labot tun asa ka pa ingon. Basta kay layas din kay nagpakauwaw ka lang sa atong kaliwat. Maog ito nga midangop ko sa akong amiga. Iya kong kitabangan hangtod nga nakaanak ko. Ug nahibaw ko nga dili ko makabuhi sa akong anak. Kay gawas nga bata pa ko. Wa sab ko'y trabaho. Maong nakahukom ko nga ako kining ibilin sa inyong gate. Anak, pasaylo ako. Pasaylo ako ning akong gibuhat mo. Kay gusto natin kang hatagan og maayo ka og mahaon ka na ka. Han! Dali na, God! May bata ka na pinili natin dito! Kung na, ato ang mata. Ay, wala na ba sa bahay ka na? Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Ug sa pagpanlabay sa mga tuig, naminyo ko og lalaki nga idaran, ug wa kami makaanak. Hangtod nga namatay siya, ug ako na ang nanunod sa iyang mga katigayunan. Ug Maayong gihamok ko pagbuminaw kong sa Lex konsensya Pinon. sa kong gibuhat sa bata. Mao nangita ko og paagi nga maduol sa akong anak. Ug mao'y hinungdan nga nisod ko sa pagkayaya ni Angel. Og nagtuo ka? Ha? Nagtuo kang nalipay ko sa akong nasayran karon? Nga nahimo kang yaya sa kaugalingon nimong anak? Ma'am Virgie. Biya na din hirina. Og ayaw na paghandom nga may anak ka nga mao si Angel. Wa kay anak. Among anak si Angel. Nalipay na untag ko nga naduol na ko sa akong anak. Pero way kahigayunan nga mahibaw siya. Nga ako ang matuod niyang inahan. Kaya nalayo naman ko niya. Ug dili sa maayo nga mukunta ko niya. Katingalig masuko na hinuon og maayo na ako si Ma'am Virgie. Kumusta na ka si Angel? Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nagkalagyo kami sa akong anak.
Gimingaw na gyud ko ni Angel. Gusto na akong makakita niya pag-usap. Ma'am? Ma'am Lina? May tuyo ka ba, Mirna? May nangita man nimong babae, ma'am? Kinsa man ka ng babayhana? Ay, wala man mutugan mo siyang pangalan, pero parehas man nimo og nawong sa batanon pa ka. Unsa? Angel? Angel, ikaw na ay nangita na ako. Gimingaw na ko ni Muti. Maungihangyo ko ni Mami nga pangitaon ka. Og salamat kay nakita kita ka. Kadako na ni mo, uy. Daga ka naman kaayo. Nahibaw ka ba nga sobrang kalipay nga akong gibati karon? Nakita ka na ako pag-usap. Ako, Sap. Libay kay Katerina. Angel, may isulti unta ko nimo. Pero maglisod man ko kung nang saon ako pagsugod. O ginaot pa unta. Nga dili ka mausab sa imong pagtagad na ako kung masayod ka ni ini. Katerina. Angel, ang tinuod, ako ang imong inahan. Naribahan ako, Mama Rina. Gisampit ko ni mo, Mama. Naribahan ako sa storya sa imong kinabuhi, Ma. Nisortihan ka ni Mami Virgie. Ang wala sa supak ka nakikita ko ni mo. Angel! Ang mga inom na nagipangita, tika. Og Ma, ayun ka bala ka. Kay bisan gamay, wa ko masuko ni mo. Wa ko magdumot ni mo. Hinoon, ipasalamatan tika. Ngayon mo itong gibuhan. Tuwad kinapunta mo ko sa magtiayon nga way anak. Og hatagan ko nilang mayong kaugmaon. Anak, salamat. Salamat kayo nga walay ka masuko na ako. Salamat kayo. Tanahinuan na. Ma, magkuyog ta. Asa man ta? Manimba ta. Ang pagkahuman, dadunti ka sa mga higala. Ako kang ipailan nila. Nga matuod akong inahan. Salamat. Salamat, Angel. Salamat, anak. Ma. Awit na ito'y nag-iisa. Dili man siya ang imong gikauban sa imong pagdako. Apan siya ang nagpahimugso ug naghatag sa imong kinabuhi. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Nga gituyo pagmugna ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Yaya Rina. Kining maong sugilanon sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garen. Spinner Ariel Mangkaha. Recording Editor Lloyd Gabiana. Soundman Jeffrey Gabunada. Ug aniya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Rena, Teresa Terol, Angel, Jaylee Haka, Daddy Richard, Clint Garen, Virgie, Carol Hikain,
Darwin, Randy Sison, ug sa papel ni Delia, Miss Priscilla Raganas. Sa ngalan sa RMN Drama, kini si Jeffrey Gabonada moingon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Diyos magauban kanato kanunay.